upat kalawak tulunghaan gitukod sa probinsya didto sa Milidan Elementary School sa Baligian. Dawato nato si Lori V. Cabilin alang sa kinatibuk-ang detalye. Sa kakulangon sa lawak tulunghaan dinhi sa Milidan Elementary School sa Baligian, bahinon sa duha ka klase ang usa ka lawak. Kini nga problema ang mahatagana og kasulbaran, gumikan kay nagpatukod ang kagamhanang probinsyal ug upat ka bag-ong lawak tulunghaan dinhi. Gisulbad karon sa kagamhanang probinsyal sa administrasyon ni Governor Roberto Uy ang problema sa Milidan Elementary School sa lungsod sa Baligian pinaagi sa pag-implementar sa balor 1.82 million nga 1 Unit 4 classroom school building with comfort room nga proyekto. Kini tungod kay similabay nga mga tuig sa dihang wala pa ang pandemya o face-to-face pa ang klase, giantos sa mga magtutungha ug magtutudlo sa nasangpit nga eskwelahan nga bahinon sa duha ka klase ang usa ka lawak tulunghaan gumikan sa kakulangon niini. Si Sangguniang Bayan member Vivian Chong ang mipaabot siyang dakong pagpasalamat ngadto ni Governor Uy sa walay pagduha-duha niini sa paghatag sa iyang gipangayo nga proyekto. Sumala niya nga usa sa may pinakadaghan nga magtutungha sa lungsod sa Baligian, ang Milidan Elementary School apan aduna lang kini pulo ka lawak tulunghaan, busa nahitabo nga sa upat ka lawak niini huot nga giokupar kini og 8 ka klase. Ako kong pasalamat di kay Governor Roberto Uy tungod sa iyang gihatag diri sa Barangay Milidan, 1 unit and 4 rooms naroon nakita na diri sa akong likod. First time pa nako gipangayo jud ni ko kaning project diri sa Barangay Milidan. So dako kong pasalamat ikaw nga iha kong ihatagan ang mga estudyante kanay kaduhang eskwelahan sa lungsod sa Baligian kinadaghanan. So ingon sa mga teacher, mga ginikanan, SB request po mi dito sa taas basig na kay kapangayuan nga eskwelahan. Kay kami dire sa usa karon duha ka teacher. So upat sira karon moy duot. Sa upat karon walo ka teacher ang niakupar. So okay. So one time nakaadto jud kong gob. So mo ni ron naana hapit na gyud mahuman ang project nga gihatag ni gob. Si Mr. Jake Borling, Head Teacher 1 sa maong eskwelahan, uban sa iyang mga kauban nga magtutudlo ang mapasalamaton sa maong proyekto sa kagamhanang probinsyal. Kining upat ka bag-ong lawak tulunghaan matud niya, dako ang ikatabang sa ilang eskwelahan. Mayong buntag sa tanan, ako isip Head Teacher dinhi sa Milidan Elementary School, uban sa akong mga kauban nga mga magtutudlo. Kami mapasalamaton sa atong mahal nga gobernador no sa iyang tabang nga gihatag sa Milidan kining upat ka classroom. Sa tinud lang kani nga project dako kayo ni gika-contribute sa Milidan. Kay sa unang panahon pa o sa miaging tuig among nasinati ang pinaka lisod kayo gyud, pinakahuot. Kay ang usa ka classroom among gitunga no among gipikas para lang gyud makiter ang among mga bata. Kaya sa tinud lang ang Milidan Elementary School usa sa pinaka daghan nga bata dinhi sa Baligian, no? Naami enrollment nga 365 dahil ang among classroom is only 10 katulang nga time. So ako po magpasalamat ko sa atuang SB member nga si Vivian Chong nga personal gyud nga niduol sa amoa. Og ni volunteer siya ang tabang nga gidadaan namin niya og katong plano gikan sa probinsya. Iya gyud ang ipakita sa sir ato ning buhatan og resolution. Kay ako'y maningkamot ani og pasa didto kang gobernador. So amo pang hangyo sa imo gob, napagyumi hangyo, kinaluoy, kinasingkasing nga hangyo nga tagaan pa mig di mo daghang mga project diri sa Milidan Elementary School. Among pangayoon lang gyud is number 1 is kaning amuang covered court pod. Kaya ang covered court, importante po kayo ni sa amuang mga bata, especially kung nami mga monthly activities. So, muna ako, Gob, in behalf sa akong mga kauban nga mga magtutudlo, daghan kayong salamat sa imong project nga gihatag diri sa Milidan. Kining usa ka unit with 4 classrooms building.
Samtang sa ngalan sa Konseho sa Barangay Milidan, nagpasalamat usab sa maong proyekto si Barangay Konsehal Mervin Dumandan. Hangyo niya nga unta mahatagan og dugang proyekto ang ilang barangay gikan sa probinsya sama sa water system og covered court nga gikinahanglan sab sa ilang barangay. Isip barangay official in behalf sa among barangay captain, usa ko ka barangay official dinhi sa Barangay Milidan, nagpasalamat sa atoang Gobernador Roberto Wayoy sa iyang proyekto og isip barangay official nga unta nagahangyo kami diha kanimo nga matagaan mi og covered court. Manghinaot unta ko nga before unta munaog ang atong gobernador nga unta ma-implement na ang maong project dinhi sa among barangay. Kay dugay na kami nagpanginam-hinam nga matagaan mi og proyekto nga covered court. Kay luoy kayo among mga katawan kung adunay mga gatherings kay wala gyud kami area nga kabutangan. Og usab o naghangyo mi sa among malumong nga kasing-kasing, sa imong malumong nga kasing-kasing nga kung pwede unta ang among major problem nga tubig yun ang among gikinahanglan. Pero kanang covered court kinahanglan gyapon na namo dinhi. Mao punay kanang duha gyud ang among gikinahanglan. So manghinaot unta ko nga kaluyan mi o inubanan sa atong buhi nga Dios nga magapadayon ang iyang tabang usab kanimo nga aron ma-implement nimo ang kayuhan sa entero probinsya. Sa laing bahin sa tapad nga barangay niini ang Barangay Dikulum, ongoing usab ang gitukod nga balor 3 million nga proyekto nga box culvert sa kagamhanang probinsyal. Kay numduman nga ang katawhan sa Barangay Dikulum nakapahimulos na sa multipurpose covered court, water system ug 1 kilometer road concreting project gikan sa probinsyal nga kagamhanan ilawom sa pagdumala ni Governor Uy. Gikan dinhi sa Barangay Milidan, lungsod sa Baligian, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.